What's up ka adventure, ambak ma channel Renato Adventurer. Oy karon adventure atong arion ang panginabuhian sa mga bulanon. Kining operator og galingan ka adventure. Nanay nagpagaling mo ma'am. Taga asa mo ma'am? Taga Binonido ra mo. Nagtinga na to ma'am. Balik ka Rosales. Okay, shout out ko ni ma'am Primitibo magtulis nga galingan ka adventure. At makita karon ka adventure ang nagpagaling diri kadto kita na to. Nagpagaling ka din? Nagpagaling ka? Dira ka sa akong nagpagaling. Akawan ta? Akawan ra. Hello. This is your rice, sir? Yeah, this is your rice, right? Yeah. Where are you from? Australia. Australia. From Australia. Oh, yeah. Good night, mate. What you have a message, small message from Australia? I don't know. Small message, small. Small message. Good day to my family in Australia. Yeah. Okay. Thank you, sir. Thank you. Okay. Okay, ma. Nakita na to ang usa ka Australiano nga nagpagaling diri sa kasi Primitibo magtulis nga galingan ka adventure. Oy ka adventure ato karong himawaton ang operator ya tataod kay na pa siya gibuhat ka adventure makita nato. Ato makita karon ang mga makina sa galingan sa atong operator dili ka adventure ato makita kat kami dili ba kita daw sa humay. Oh, kaya katong merkado ka adventure man kayo kanang tinganang friendly ang Amerikano ka-adventure makita na to ang Australiano. Okay, what's up ka-adventure? Nako karon sa galingan. Okay, what's up ka-adventure? Nako karon sa lungsod sa Binonido, Bohol ka-adventure. Nako sa galingan ni Primitibo magtulis ka-adventure diri sa galingan. Ato makita karon ka-adventure ang panginabuhian sa atong mga bulanon. Kining operator og galingan ka-adventure. Makita karon nana sila gigaling ka adventure ato makita. Sir, pila ka sako inyong gigaling? Pila ka sako inyong gigaling? Walo yata, walo ka sako? Kisingan na ni sa Australiano kisingan? Apo. Ha? Apo. Australia. Kisingan? Hindi ko alam. Okay, ka-adventure makita na to ka-adventure. Base sir sa ibabaw sa atong pariner na Australiano tas ibabaw siya ang nangunay pag utang sa humay sa ibabaw ka-adventure to makita. So makita ang humay nga gigaling ka-adventure. Ano ito makita nga bagong galing nga lami kayo mo galing ka-adventure wa kayo taho pag ilang galingan ka-adventure. Diri sa Primitibo magtulis ka-adventure diri sa lungsod sa Binonido. Sir, punta di pala kaya diri. Pala kaya. Punta di pala kaya diri. Victoria. Ano ka-adventure ang mga tahop ka-adventure at makita karon. Ngunit tahop sa umay mag-adventure at makita. Yan, diri ba manang tahop ka-adventure kung yung makina sa galingan ka-adventure at makita karon. Ang mga tahop sa humay mo siya isaw dirip ka-adventure isaw di siya para sa mga mga kayupan sama sa manok baboy ka-adventure mo siya ipakaon ka-adventure kini tahop.
adjuster siya sir, adjuster. Muna adjuster sa humay ka adventure ato makita karon. Unya kini ka adventure kini ato makita nga murag to, kani murag kanang tubo nga dako. Ato ang panis ang katuring ang tahop ni adventure ato sa likod. Ato tanaw sa likod adventure sa tahop nga mal. Katong mga niluwa sa humay. Ay nato makita adventure ang mga niluwa sa humay katong gigaling ganyan dito. Ato makita mo ni sa adventure. Mo ni ang mga niluwa dito sa gigaling adventure ari sa likod. Tagak katong mga pakpak na lang siya sa humay adventure ang tahop ni siya. Ato makita ka adventure mo ni siya ang kwan. Okay, dagan-dagan na po ang tahop adventure nga napundok. Kini pwede siya gamiton adventure isugnod sa pugon. Isugnod sa dryer og maghumad og humay pod. Kani po siya gamiton adventure kining tahop. Isugnod po ni siya sa dryer para arong mauga ang humay. Kapos lang diyan po ni adventure kining tahop. Okay, adventure balik na diri adventure diri sa sod. Ato makita karon ang galingan ni Sir Primitivo Magtulis adventure. Ato makita. Okay, shout out ko ni Sir Arnold Arpintico ang atong operator diri sa galingan diri sa kang Sir Primitivo Magtulis diri sa lungsod sa Binunido sa barangay Victoria, ma'am. Victoria adventure. Lamig ilang umay diri ka adventure, lamig ilang pugas kay white tahop ang ilang pugas diri ka adventure. Ato makita karon. Ato makita ka adventure white tahop ang ilang bugas diri ka adventure nindot diri galingan ka adventure. Hinlo kayo ka adventure, wa kayo yung mga tahop. Wa mga tipasi. Ato makita karon. Diri to ari ang umay ka adventure tagak. Atong sakon dito sa ibabok adventure ang ari-ari mo saka ka adventure ari saka humay to asiser ang atong pariner nga Australiano diri nagpuyo sa lungsod sa Binunido ari siya rin nagsaka sa humay diri ka adventure so, makita karon. Hello sir, hello po, hello. Ato makita ka adventure diri ang humay ibutang ka adventure para masolid ko sa kanang makina sa galingan ka adventure. Unya to ang atong operator sa ilahom si Sir Arnold. Ato makita ka adventure ang humay nga nitagak na sa ilahom. Nagyasam na ni Sir yung itong makita ang pariner nga Australiano nga nasa si Ibabaw karon, siya ang nagsaka sa humay. Hapit na mahurot. Okay. Ato na iya muna ni Sir ang humay ka adventure kay walay sod.
Ah, very good, good, very good. Oh, yeah. Okay, what's up, Calvin John? Natakaroon sa kang Sir Primo Tipo magtulis diri sa Barangay Victoria Bin Unido, Bohol, Adventure. Sa ilang nindot nga galingan, hinlo kayo, unya, white tahop ang ilang galingan, Adventure. Ato makita karon ang humay na nagtagad sa ubos. Kenapa ketemu? Ya, makita na to ang bugas nga tanay na human sa atong friendly nga pariner Adventure na makita na to ang ilang bugas nga gikarga na sa multicap mga kuan Adventure, mga 5 kapukpo na ni siya nga nagaling na. Pila ka sako tinyo nagaling, ma'am? 7. Mga 7. 7 ka sako. 7 ka sako. Okay, Adventure. What's up, Adventure? Natakaroon sa galingan ni Sir Primo Tipo magtulis diri sa Barangay Victoria, lungsod sa Bin Unido, Adventure. At makita karon ang atong mga ilang mga customer nga Australiano og si ma'am ato makita karon Adventure. Sauranan sa mga pino, nga dugmok, nga humay, bugas, napoy, ari ang katunggod nga bugas nga matagag Adventure diri sa kanang katong ikuan karon makita nato. Kuno say good Adventure, white tahop, hilo kayo ato makita. Unya naay mga pino ani pud sa ubos katagag ang mga pino. Kuno pino nga bugas ka Adventure kini broken rice, kuno say atulis mga manok ipakaon kining pino. Nana po ilay ni galingay at na po si Boboy Saka ni Sir Arnold so makita Sir Arnold, Sir lain na po nagtakiya, Sir, lain na po nagtakiya? Lain na po nagtakiya, lain na po nagtakiya? Okay, oh. What's up, Adventure? Natakaroon sa galingan diri sa Victoria sa lungsod sa Bin Unido. Atong operator karon si Sir Arnold. Adventure makita. Nya makita nato ato ang ilang timbangan diri ka Adventure. Timbangan sa humay katong mga magpatimbang, hari na ilang timbang din sa ilang timbangan na kanto makita karon. Humana kayo tanan, ma'am, humana nyo tanan, humana? Oo. Kang ma'am, humana ila. Oo.
galingan Carpenter, nagtuyok siya. Wala siya ang makina sa galingan Carpenter, ginagmakita. Ang agasanan sa tahok. Kana gamit kay unang tahok kadto para sa mga baboy, pagkaon. Kana kadto makita. Autentico. O, yang Mrs. Carpenter, si Ma'am Jean Autentico.
Unya si Sir Arnolfo, autentiko. Karon gipaong na ang makina. Ato makita, oh. Gipaong na ang makina ni Sir Arnolfo, autentiko ka adventure. Okay ra pag makina sir, wa pag-init, okay ra? Okay ra. Uy, pila yung bata sir? Arnolfo? Duha yung bata, okay, ka adventure, duha yung bata niya. Okay ra pagkita diri sir? Okay ra ka adventure. Part na siya sa panginabuyan sir. Ano gitabunan ni sir para limpyo siya. Nya makita na to ka adventure, naka-relax na jud galingan ka adventure. Dihay pariner nga Australiano nagpagaling. May itong Australiano ha. Shout out sa Australiano kung gihangat ko akong mas ka adventure. Kanang dihay Australiano ka adventure pagaling, siya ni saka dito. Siya nagbutang sa humay dito sa ibabaw. Lahi mo itong Australiano ha kay kanang friendly kayo itong Australiano. Shout out sir. Taga Australiano. Onya na si Sir Arnolfo, autentiko. Siya ang operator dili sa galingan nakaludyo makita. Onya sir kanang nabay kanang part nga usa ka semana nga way yung pagaling. Basta harvest time kada adlaw. Basta harvest time ka adventure taga adlaw. Onya og dili harvest time mga usa ka semana ka usara. Ana pud kada adlaw pero di daghan. Oh man kanang ay sample sir og way harvest time nga humay. Dili yung kasiruhan sir? Dili kasiruhan ka adventure. Domingo part kay mong simba man ta Domingo. O zero siya Domingo kay kanang mong simba man. Basta unom ka adlaw why zero diri si Sir Arnolfo autentiko ang atong kining operator sa galingan. Salamat kayo Sir autentiko. Kaway sir kaway. O shout out ko sa mga pamilya ni Sir Arnolfo autentiko diri sa lungsod sa Binonido Bohol. Na ako karon sir ang imong buutan nga empleyado diri sa imong galingan si Sir Primotibo Magtulis Senior. O shout out ko ni Sir Primotibo Magtulis Senior. Unya napud sila NFA National Food Authority license. Unya napud mo meron permit sir no? Meron permit, barangay permit. Unya kabinyo makita na kayo na napud sila safety measure katong ilang fire extinguisher. Okay ka adventure. Mo na kayo ka adventure, daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Maginaot ko nagmalipayon mo sa akong video. At ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel Renato Adventurer. Ayaw kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghan nga video.